Ang atong magtatampo kami dadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Damian. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higlaan atong magtatampo si Damian. Kini nga akong problema, no bahay ni sa kutslingan, mga swapang kayo, swapang! Nagtuyo ni siya yung dato ni sila. Kung ano na problema ako, no? Nasugod ni Satang, nagkanta-kanta ko sa akong gamay nga karaoke kay hapit naman Pasko. Kung ikanta ang awit ni... Kantan sa ko eh. Tuwas laay ba? Kantahan ko ng kanta pa akong amigo, be. Soldon ako sindanan, be. Para klaro yung kayo. Ako yung kantahon ang kanta ni Dui Max Urban, gamay nga Christmas tree. Gamay nga Christmas tree, wala mo tubo kay plastic malagi. Gitungtong sa guban nga kahon, gihapinag karton. Gamay nga Christmas tree, luoy kaayo murag panay bili. Bisag bati ako lang gi-display, kay Pasko man lagi. Doon na kini dekorasyon, akong gitap-tapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon, akong gipamutos aron dili hulmigason. Gamay kong Christmas tree, dili makita in taon kung gabi. Kay wa man sad ko'y electricity, kay sa bagyo man lagi. Doon na kini dekorasyon, akong gitap-tapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon, akong gipamitay aron nindot nga tan-awon. Ang akong kumpari, hinawayon siya bisag pulos buti. Di katawan ang akong Christmas tree, di tamay kay pobre. Ayaw lang panaway, aron di ta mag-away. Damian! Happy to you. Oh, Day! Day, dara ko sa may veranda, Day! Dali na mo, mga una ta. Asa pa lang dahil chen-chen? Ato, as itong silingan, Day. Tanaw taon itong TV taon. Ay, di ka bata ah. Di na mo lakaw kay mga una nilakaw yun. Paso na to na ako, Day, ha? Kinatanaw itong TV. Ay, pastilan. O, di ba? Maulan tagkaon. Apas lang to siya. Palitin ako ng TV mong anak. Ano din na sige panumbay sa silingan? Pasa lang to, eh. Kayo, dito mauli. Dito mauli, o diya pason. Pason lang taon ni mo dito. Asa man yung bataa, eh? Oh, naara man das among silingan nga tapat. Kaluoy ito sa akong anak, eh. Narataon sa gawa sa bahay sa among silingan. Ay, nabaw tawag li nga makakita lang sa TV. Grabe sa di mga tawhana, eh. Wa magid ka pasud sa akong anak, ipasagdan namang naas gawas. Bisira pag yung bintana. Nabaw tawag li ang among anak. Kaluoy pa ya taon. Chin! Chin, dali na! Uli na, dali! Oh, hindi mo din siya. Ay, naabot kong pinangita dito sa ubos. Narade sa tong tapad, ay. Sa ilang siding? Oo. Huwag ako mo agil dito sa luyo, huwag ko kita niya. O, di mo din siya pita. Naman siya sa luyo. Pangutan ang anak ni mo, nga nung dito na siya sa luyo. Nga nung naman ka dito sa luyo, ha? Sa bahay, anak? Ay,
Waman ko nila pasudlo. Ilaman gid sila ang pagtahan. Artist sa anak nila, good. Di sila patanaw sila TV. Mura na magnindot kaya lang TV. Karaan na ba kayo na black and white pa? Chijen, sunod ay napag-adto dito, ha? Unya, asa man lang kumutanaw TV. Pagbasa-basa lang kung may ka ng labay. Pag-usa Maria. Ay, gawi. Dili man na kuan. Mulihok. Gusto na ko ka na mulihok. Damian, palitin lang ka nag-TV ng imong anak aron di na mulaag. Ay, kwarta kayo kapalit. Ay, Sweldo ni mo ba? Unsa man, manghutang na lang ka ta Damian. Kana kung baratuhon lang good pero Lord. napalit tatay. Ay, yay! Beda, no? Ay, wapa, gali kong tando, noon sa... Gawi, pati yan ni tatay, oy. Ato ta si atoon ka na ko akong Migos Juni kamatinga no katong konsihal sa Liloa no. Probeda. Suwayan ka na ko. Sige palit ang TV. Pero kung saan ka nga dili ka mulaag ha. Anhera ka pero bay kun way klase. O nya kun klase alas 9 bera ko to bang TV, okay? O, tatay. Nagpugos lang kita ko pangutaw TV sa dito sa kong amigo ni Kapitan Juni Kamatingan. Sa iyang tao nga si Bob Still. Eh para di tao ni musuroy ako anak kay silingan mo sus. Swapang yung kay ni. Di magpasod. Anar taos gawas bintana nila nga kung anak para makita sa TV taon. Mao nga napugos lang yung pangutang. Kunya. Awado, lipag exchange nga na TV sa. We can leverage millions of years of predatory evolution. Lakihan din na siya magtuon. Tungod na ng TV taon. Ay, ako rin pahala alam ana dong. Kisa Ang ato lang silingan do kang naas tapad na to ba? sila to eh. Oo, sa kay tuyo anak. Swapang ra makinan dako. Ay, lang, sagdi na rin. Kung swapang na sila sa ila, sagdi lang na. Di lang tamo sunod na nila sa ila kaswapang. Kaniyo, tariyo na ko. Oh, bay, toy. Saya to. Kinang bay yan. Na kay gabas bay. Hawam ako kaniyot bay bay kay na ako'y gabson. Nagpanday magkukos ang mga babo. Away problema, bay. Kaniyo, kuha na ko. Salamat bay ha. Away problema, bay. Okay ra. Masang to na ko di butang kong gabas, ha? Di rin to ilawang sa lababo. Dong, Day. kasi tuyo niya. Muha sa gabas, day. Ano pa wa oy? Mga swapang kina mga tawhana. Di nakabawang mo ilag silingan. Sakti lang ko na taon. Dahil kung sabi taon. Yung swapang na tiyak, sagdi lang na. Di lang tamo sinwapang. Mao lagi. Okay man ko anak, pero mas maisod para makaam ko ng mga tawhana. Di sa nato sila pahuwamon o kung sa ilag gikinahanglan. Noon sa taon ka rin, Milo, eh. Ayaw na lang ko pag-idingon, anak. Kapoy mo bahala ka di oy. Basta ako naglangkot ko ng mga tawhana. Really? Recorded by X Thunder Gaming. Wag gid ko malimot sa ilang gibuhat sa atong anak. Nga wag gid nila pasudla aron lang mo tan-aw og TV. Ay, lagyan ng batasana taon na yun. Hindi na maayo taon. Pasag di lang ko naging anak. Di ta mo sunod, anak nila. Dahil mo ingon lang ka anak. Kay di man ikay nakakita sa sitwasyon sa atong anak. Kung ikaw pa nakakita, maglagot ka uy. Ay, sus. Basta ayaw, anak. Taganahan na naman basta pariyasan na nila. Di lang ta mo sunod kung saan na sila, gun. Ako ilibadlo ako. Sa huwag mo na pariha sa mga hinuwa sa batasan na mo sila nga. Swapang! Kunya. Dahil asa tong gabas na to, Gipahuman nanto nimo sa atong silingan. giuli naman ko nun niya. Matod pa dito, giuli na siyang asawa. Huwag ikaw ko rin giulian. Ha? Yapag siya ako good town. Wa ko kahinumdum oy nga may giulit ring gabas. Ah, ikaw ko rin giulian. Uy, ingon niya asawa. Umaway sulti. Wa lagi nayabag naman in taon na Basta oy. nalimot na taon ka. Wa ko malimot ug wa sad ko mahinumdum nga may giulit ng bayhana diri nako. Ah. Wa mi magasulti anak niya. Di man gina mulit-lit diri sa tuwa. Ha? Mo na ko giingon nimo, ayaw ikaw ba ayaw palabig salig na atong silingan. Propida, asa ka itong gabas na to, no? Awa na, impas na to. Pre. Ano inom, pre? Inay, huwag na bakante sa inyong trabahoan pre ha. Lisura ni water baho pre. Uli ba? Di pa matawag. Bago malit ka sugo ikaw. Pre, ano may problema. Basta na ibakante. Inote ka. Sa una, game na bisa ikaw. Ikaw dayo. Kung ko'y trabaho ato, lain sige biyaan na ako. Karoon nga, wa man.
Wala mo ko trabaho mo nga ngita ko lain Ah, kasudlan sige, pre. suwayan ako dito sa kong gitrabahoan, ha? Ako yung noon kung makadaap ako kong tao dito, magkidahanglan pag tao dito. Ay, kabla ka. So, lagi ka, wala problema. Salamat pre. Salamat pre. Kisa, muna ni mo akong lubot. Lain na siya, nagtuog na wala lubot ako. Uy, pwede bidro pre. Pre, bro. Tapos mo diha, oy. Ay, nagduwa yung siklot, tere. Lugar mo yung... Duwa pati. Tere, magdatong si siklot. Uy, mag-uli ko rin gapas. Ha? Yun na, marag kailaw ko nagabasa. Yeah. Marag ako na. Ako, kinsa nagabas, pre? Kang... Ang palilitoy. Ha? Akong gihulman kay nang-apply mga kog trabaho. Oy, Panday niya. Dili man ka padawat tuwa kay mga herminta. Ah. Kay wala man ko igabas, maong nanghuam na lang ko ni paring litoy. Maayo kay gani kay siya na siya igabas. ngalong wala mang pugka mapalit. Mao ba, ha? Orbeda. Unya, nadawat ka ha ka pre. Oo. Oo. Ako na ako. Nakapalit naman ko Ako, ako. gina. Ako na ning iuli. Sige pre. Ako ning iuli. Kaliyo tan nako pag-uli nimo ha. Ciao, ciao. Kata sa, bro. Lid, bro. Kataw sa niyo? Ah. Sige, di sa ko rin sulti nga kuha. Sige. Ali. Oh, may pas Pedro pre nakasunod ng trabaho. Ay, sista. Ako ani pastila chigi lang tao. Reno, kata sa, bro. Yeah, kantra. Ano, ye? Halika. Lang, gina na itong tumbang ko. Asa tumbang ko din? Sa kay kinahan kini bubuk kay tadi nakabot microphone ko. Ye, halika! Tatahol na yung mga magsitya ata. Si Pedro mo yan ito entertainer. Larga do. Kanang lahi nga kanta do, kanang murang pang love story ba? Love story? Ayun, nindot ka na love story. Sige, kiat love story. Larga. Love story de? Oh, katunguhan. Katong kanta ni mga, unsa to kanta ni mo? Oh, larga. Kana. Sa landong sa langit ang bulan mahaya Mura siya si Kapil. Mura kag tiro tay. nagpatuwa sa mangit-ngit nga kagabi Okay. pangandoy ningkan nga dili mo kinairan pinangga ayaw paglangay balik ka na ko balik na pinangga kayang gugma ko imo man ning turok ning duhan balik na o pinalaran ang gugma ko nga nagtuaw ang puson kong tanan sa pagbalik mo pinangga ayaw paglangay Okay, sige. Thank you, thank you kay... Uy, unsaw ka rin, unsaw na to, huwag manino. Unsaw ka na to, baka. Unsaw ka ino sa ta. May magting mo Pedro re. Ay, problema. Sige lang, pre. Katrabaho lagi ka. Salamat pre. Katuong, manino ka, yunhaw ng katrabaho ba ka? Tabangan ka! Draw, ator ka, draw! Sige. Paghuwat ang pre. Oh, pre. Dong, mulakaw ka, Ruel. Oh, nga naman, day. Manglaba ko, Ruel. Isa may mubumbas puso. Punuhan natin kada ang tubig. Pilak baril mo gusto. Punan ang baril ha. Kay uguwang ako na lang mo hinay-hinay ubumba. Ay, kapulis na ng pusuha, oy. Ay, may lang day, kanati puso. Huwag ang puso, tagbaw. Okay, kayo, wati gastos tubig. Kayo, burn out ang MC. Huwag yun tayo tubig count. May nang naay puso. Padugay na kayo ng puso, ha? Sa ako, pingamahan. Nanay, Oh, ansa man? Hindi, ay. wala naman sa Lidan TV, napaw. Oh, Ha? naguba na. Bago ba ng TV, ha? Unya, ngano rin napawang man, oy. Adong, huwag kang maputig suga. Ha? Basin ba? Huwag pa man nakabayad sa kuryente good, muduhan na kabuwan. Huwag ko nagsulti taon. Nagputla na ito. Pabida, Ay, nalimot yung ko, uy. Bibi. Basi burnout, ra. Mutan ako sa ilang parili ito, ha? Pre, burnout inyo? Ah, music ka Oh, man bay. bay. No, kita kabitol ng mga electric man. Anak-anda mo na. Ano man bay, huwag mo suga bay. Wala lagi, putla tigali mi. No. Potol ba gano'n sila? Basta duwa na kabuwan mo. Sao nila mo, buta na ko yun sa bador ba, opisina, slunis pa. Oh, ako ang nakibuhan.
Ay, kang ito ni mo pa. Kunik ni tao tali sa inyo kuryente, eh. Paralito ka na tao. Nga, di ko makakunik. Ikaw nga, nakakunik ko sa una. Hapit na sunog eh. Oo nga, di na ko pakunik bay. Pa, ano sa tayo buo? Sa karoon na tao, baby. Pasitya na ka bay taon bay. Pero di jud ko sugot. Labi na ako asawa, di ginam sugot. Away pa niya bay. Oh, aha, sige, sige. Salamat lang. Paitan yung tambahan. Ay, ha? Sila yung ginahan. Pero sila galit ulo. Swapang kayo, porbida! Giingnan tabitaw ka. Sa una pa na, sumagod ang gabas. Asa na? Wa na mabalik. Sige lang. Kabunto ko lang ng natawa na. Bahala na sila. Aw. Liso na kayo. Huh, ila pa ron. Sige lang. Unsa man, natay ka bayad sa kuryente? Kay sayuhon ko naglakaw ini kalunis. Nangita mo ko. Ha? Unsa di pangita nimo? Pay-pay. Ay, kapoy nimo kay ako mangita kag para bayan. Mayroon lagi na to. Porbida ikaw ka. Basta sa'yo hay naglunis. Wa yung ko mahimutang sa pagkunaw na sa akong silingan nga porbida. Ayun gani, ang gabas gali nga ilang gihulman, wa na gali mauli. Wala na ako pangita para wa na isamok. Pero kining akong gihangyong ang punik ng tao ko sa kuryente mo kadiyot. Bibili pa sila. Nakaingaw ko nga grabe ka swapang! Di mga tawada. Kunya, Ah, sige nagbalik ang suga ay. Sige, nabalik na to kuryente no. day, tao nagkalimtig bayan tao day ha. Porbida, kay liso di kayo guwatay kuryente. Why problema sa tubig? Kaya matay puso, kining kuryente yun. Bida lisura tao na ni day, oy. Ah, lagi-lagi dong sa sunod siguroon ko nagbayad yun. Ayo, Oh, bay na yan. Oh, lisura day? Ayo. ha. Kinsa pa? Ang silingan na sa dato nga swapang. Kada, bay. Unsa sa kay human anak dinhi ay. Di na ba kay bawo manguli. Oy, damian ha, kuy daw ha. Ay gyud nagpahulma ha. Ayaw gyud. Yan. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, bay, siya to. Bay na yan. Morning dia bay. Dr. Ismail, ha? Kung sabi kayos morning ka. Kining kuan ba bay kaning. Kuang. Na, madigig gubang kasada des unahan bay. So, Kunya? mau uding way agas. Pinaadig ayo des unahan. Ang sawan, giayo, ha? Karsada rin kay giayo. Awa na sila giayo nga tubos tubig. Kunya, kung sabi problema na, ha? Anong tailabotan na nila? Bitaw bay, tay labot pero kuan kining muhangyo na ni mo bay may mo bay. Hangyo? Ang sabi na? Wa man kay agas mo tubig taon bay. Pwede makahakot og tubig diha sa inyong poso bay. Ay, wida. Karon ra man ni bay, mientras wa pay agas. Ano ang agas? Naputlan sa no? Oo. Baya, no? Daan pa ko? Unsay tuyo nimo? Oy, day. May morning daday. Kining kuan ba kanang muhangyo ang tako nga mukaos may og tubig diha sa inyong poso bisag mo bayad lang mi. Bay Damian, bayad lang mi. Dili. Day. Niga ninyo no? Sa panahon nga kami mo ay wa, mga swapang kay mo. Suma. Kwentahon tayo tagsa-tagsa. Day. Ano lang, day. Dili. Gusto ba mahibaw ni mga tawanan kung unsa ni sila ka swapang? Suma. Sa una, sa Wapami TV. Ang among anak mo anas inyo. Kay mutanaw lagi tawag TV. Di ninyo pasudlon. Anak taon sa gawa sa may bintana ninyo. Manglitli ang among anak. Kuan mo- Usahay inyo pang sirhan. Paghuwat. Di mo kapasod sa among anak. Ilasan ninyo. Ikano ka, nang huwag kagabas. Wa ni mo giuli. Imong gipasagil nga giuli na kuno sa imong asawa. Pero di ay gipahuwaman ni uslain. Tinuod dili. Unsa ko nga ma'am? Sunod gani. Ha? Ay duol diri ha. O ikatulo, kato na putlan mig suga. Mihangyo akong banan nimo nga mukabit usa des inyo kay puwerteng ali mo uta kay naay bata. Unsa man? Nagpakabit mo. Pagkaan yung naw no? Kung kamo mo ay waari mo daga namo, unya og kami ang muhangyo ninyo pulos lang mo balibad. Unya karon may naw kapag muduol namo. Kapagka inyong naw. Kuan kay bisag para kaligo lang ta day sa kadlaw. What? Full taon mi kaligo. What pa labot og wa mo kaligo? Bisag man ni maho pamugdurya nga wa pinawat. Kami isira na pultahan. Kay man ni maho tag apel dire. Dai mga tawo nga way kaligo, isira na pultahan. Ano, Emily? Pero tingin yung laguta tao sa akong asawa, tao sa mong silingan. Hindi na akong basol ka akong asawa, pero naluoy di ako sa mong silingan. Kung saan man ako nga, suko mo kayo akong asawa. Di mo siya maluoy tungkol siya kalago tao sa mong silingan. Kung saan may ako buhaton na ni Bam? Kabaw mo dukong na nanay mabasa di sa Bible, Bam. Ati Pres, ikaw Ati Pres, maghiyatagon mo ka. Palihog, tabagi ko ninyo, unsa man? Unsa bang na gusto kong mawaning kalago sa akong asawa taon? So, may buhaton ako, ani.
Usapan ko kamoy pasultihon, Damian. Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang sender natin, Pres, si Dudong Damian. Damian. Kaning ilahang diferensya, Ate Pres, kay... Ano yung kumparin niya? Kaning dili nagkasilingan ra nila, Ate Pres, si Abay Tinoy, Litoy. Si Litoy, grabe kay Ate Pres, hangul, swapang dislot. Ate Pres, kay... Ano naman? Di kausa nga, ang ilang anak taon, Ate Pres, nakapalit to Litoy yung TV. Ilang anak taon, ras gawas, maglili taon. Nya siradan pamprutahan, maglili sa bintana nya. Ang jealous si gisira ba yun? Kanar yung tumoy sa ubos bitaw, Ate Pres, kana makita, mautaw lilion sa bata. no? Hangul kayo. Unya kung si Litoy na yung makapabor nga panghuwam, paul mo dahil sa inyo. Bigong na si Damian. Kada. Pero ang gabas gipahulman sa glain. Kay parang katrabaho Wa iuli. Wa iuli nya ningo ba giuli nang tra ko gihatag sa ko imong tawa. Last, Ate Pres, nga dili last. Kuan suga naputlan sila suga, Ate Pres. Si Damian nya hangyo nga makunik taon sa ilaha taon Litoy wa makunik ta. Na maunang usa sa siya nga nakaingon nga usa higayon na natin Pres di adtos Litoy kay mangayo tawag tubig wa na talay, di ba? Bawasan. Ang iyang asawa mo di musugot pero si Damian ayaw na ayaw. Pero ayaw. Pero ang asawa nagdumot. Gimakmak ng mayo. Di man sa tama ka-blame, no? Okay, sila may gauna-una. Murag dili man maayo ang ilang gibuhat. Dili na maayo. Luoy kay itong anak kamutan og TV in town, no? Ako nakasuway ko na, Ate Pres. Oo, kanang wapag. Kani ato pabi tay TV. Nag-ana ko dilo si Ate Pres sa among silingan. Nag-ana ko dilo sa kana dilo si open na. Nga di ako giana akong kamot kay bata pa man tawag tag mukabyon nga makakita sa TV. Si Radan bitaw nagpalit ang dilo si piita hinos kung kamot sa gita hinon ako. Roy. Hila kong mayo atoy uli sa mukha. Hila kong mayo. Ngano taon sa Kaya ako pa kasabaan sa akong papa. Ano tanong ka dito? Ay nagato dito. Ano? Bitaw. Ana man kani ato atong amahan inahan nga kita man kita may kasabaan. Ito kasabaan. Ano tanong ka dito? Ay nagato dito. Kita alita ka dito bundala tagyo ka. May friend. Maon ka. Mana ba? Mayra, ing napagay ka. Ngano ka ana no? Ing anak ka. Kani ato god inana wa pa may TV kaayo. Wa pa, Ate Pres. Ang dunay TV kanito dato nagkainapara nato, di ba? Yung sa katong black and white, Ate Pres. Black and white, Lapi na gitong color nilang TV. Katong ako kay buktot pa sa tungkol sa Minduta tanaw tong color doy. Maluwag bata. Ako magka-relate ko ana tungod kay kani ato nga wa pa betay ko TV. Nya akong mga anak ana ba munang pagakuan jud nga nakakuha ko palitin ko TV. Gambay ra pero may dalang kay naay TV. Makuha na ko sa akong mga anak na makakita na mag-TV. Kag may pagod kaayo. 1965. Akong manghod nakita og TV. Ha? 1965 dito pa may bukid. Di man. 1965 naman may parente nga naa dire sa Cebu. Gida akong manghod. Ing siya nga nakita ko TV. Usa man TV ang katusa sa telepono ko. Usa man telepono siya. Kahoy man mo tingog. Dika na TV siya. Kanang tong gamay bitana na mga tao manalagan. Dito may bukid dito ako. Kaya ito ka may pata. Magtagkatanaw tag TV nung mangunaw na tang ay tao luyo. Ikaw tuyo bitaw. Ito ko Bulik pa ka. Una tao. Ikaw na bata pa bulik ka suyo May TV. delicate tao na luyo. Tanaw nung daabay mo tao dito. Mawa yun ato no? Oh, radyo san. May drama to, mag drama sila si Ate Priscilla na naman sa radyo, may drama sila ani inday nita man o kumama man ay mo. Sige po sila gila ko mataya binang mo radyo. Ma'am, katong bagi sigot ba tagin ani nga. Katong among sula, ma'am, ikay gada. Dili. Priscilla Miro. Priscilla Miro. Miro. Di ba? Sa istasyon na lang. Diway. Dili. Respeto. Diway RC. RC lagi. Pero kada mo lagi ko diway 1972 gi-play. sa imong drama nga bata pa ka, unsang to drama? Imo Lilani. Lilani ang abat dagan to. Murag dagan tong Lilani. Imo to ka. Dili sa diway the police man. Police man to. Balik tarig tao nga kuan. Sa ganito yung pangutana. Unsaon man niya sa porti malaguta may unsaon man ako nga mausab iyang kinaiya. Ang ano lagi siya? Mausap ka niya ako sa waraon? Lucas 6, versikulo 27. Ano man, ma'am? Apan sultihan ko kamo. Kani sa Ginoong Hesus ng sultihan. Apan sultihan ko kamo nga namati ka na ako. Igugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. O buhata ang maayo alang ni adtong nagdaog
daog. O, buhata, maayo ni atong nagdumot ka ninyo. Panalangini ang mutunglo ka ninyo o pagampo kamo alang sa nagdaog-daog ka ninyo. Mao ni tambag. Masakto to kagkuan. Bana. Damyan. Oo, Kuya sakto Bana, awya sawa. Nasakitan gito Ate Pres. Naamang ko yung nagtatawanon sa kinayang mulisod ka kay una lugar ang gabas nga unang gihuwaman wa na mabalik. Oh, gipahulo siya ang kumpare nga si Pedro. O may lagi pa huwa mga ako lagi paabangan. Mao. Oh, nabi ko na ano sa ikata kong gaon nga rawa ay. Yabangan. Tuwa man dito sa kuan abangan ko. Ha? Oo. Iko nga kita mo si kuan anak ako ring indan tong usa ka mimbin ako nga kawata dito asa sa bagyo kawata niya tagaan ka 100. Dako naman 100 so nauli kita ako tinuod ay. Nabalik mo. Oh nabalik ko kuha. Naasay mga huwam nga, inig, kuha ni mo, nga, ayaw sa ako pa nang gamiton. Wadyo buot, no? Naingon nagya. Wadyo buot. Sakto na yung Ate Pres. Dog, ang bara ko sa unyara kay gamiton pa nila. Oo, ano ba, no? Kaman ikaw, gidoy. So, ano na lang, Day, Dong, Damian, tabagil na yung ayumal na yung asawa dahil. Dong, maulian lagi na. Ing sulti, isa na yung parilito. Kuhaan ka ng amigo ni mo, ha? Mauna na inana ko asawa, pre, tungkol sa imong kinaiyang ng ilad kayo. Saban, apal mo gina dire bisag tawhanon tinuod pa ang tambang ni Ginoong Hesus dire nga. Ampo, nga panalangini sa mga tao nagdumot ninyo. Oh. Ang pagiging sakto mo ko ang gabi akong gibuhat, Pedro. Huwag ito rin mo. Iluhod man ko. Sakto. Ato, gi. Ampog ka. Ha? Wala apo ya, Ate Pres, ka nang... Basta. Paminaw tayo ko, let's kagsumpay, oy. Sige. Niluhod ko. Abi ko giyak mo ino nga pag-ampo ka. Lain magsumpay, oy. Luhod ko, ana siya. Baro ko ni Doro. Ana! Kaya ba to, eh? Tama ba kinagat dito naman, no? Kalakon! Puzzle! Tihon! RMN